30 pesos ang gasto na yung akong pag luto nga utan. Vitamins, pag yun na yung vitamins. Yan na, yan na. Save ta sa mga gasto ba? Diba? Pila lagi kuhan. Puro lamig masad. Ang tanin niya tan. Ay hotel na nagkaluwasan isagol. Tulo ka putahe. Sayote, kalbasa o tinapa. Seguro ka ba? Gulay yan. Wala na suko na sa hotel ha. Pagkasugo, pagkasyaw. Kamu bang apa? Kamu ba? Hutan ni Dik Badal.
Ngayon siguro sa yung utan. Domingo na, Domingo. Kami sa mangga. Hmm. Pakulong ka rin, sir. Pakulong. Utan ako. Uban. Uban mo. Lobe. Kaya kung balikan na unya, susunod kayo.